Han! Han! Asa naman po ning bajiha? Oy! Hey! Dito kanina ba ng laba? Han! Han! Di pa mo na planggana? Posible ba kayong natagak diri ah? Han! Saan mo po ganiha? Ginoo ko, oy! Ginoo ko, oy! Bangon! Ganun umigas niya sa muka. Ang sa pa rin taon ka, Han? Mura na magkakasada ko. Di ganina ipakita ang naong no, kay nang luod ko. Kinanap ka na imong mangluod-luod. Pagkakang mo gusto mong kinabuhi ko eh. Ika po namang good kadyo ko. Uy, nara ko kanunay sabay. Gusto ko kuanog hangin nga. Gikan sa dagat. Gusto ko mapapalit og sapatos kay kanang running shoes kay gusto ko mudagan na. Ay sus, ka na rabarin mong problema. Ta. Magpalit ta. Wow. Sige, lingkod diha. Lingkod, paghuwat diha kay kuhaan ako imong sapatos. Dali. Oh, dali. Tanawa. Oh. Nike Alpha Fly 3. Sana, Kibaw ka din sa nagikan. Wow. Gikan din sa Kicks R Us. Wow. Gihatag na niya para mag-jogging ka. Sige na, suotan na. Ana lagi. Aring shoes gani no. Mo gani no, dapat patabang nga ba pero tingindot kaayo. What? Oh. Kasi mauwaw tadanin mo suot ha. Kasi mauwaw nga mo suot gali no sa patusa. Wala pa na kanila kang nidaga na ka. Kuan ni ko nang advance. Sige na, suotan na para makita na to. Wow! Arang ninduta. Uy, ang gaana pa, Jude. Salamat, Kicks R Us. Hey! Alang kagaan, uy. Ano, jogging sa kuhan kay. Arang gaana, Diyos ang sapatos. Ay, salamat. Pagkapahuway na yun ko. Oh, no! Anong nang balik man? Kaupat pa ganay kalakang imong nadagan? Hindi ka po inakuhan. Dami na po di padagat. Kaunsa makakinig mag-jogging mo pa kagagawa sa gitni. Balik na kaunsa o mo pagniwang. Kailangan ba magpadagat na naman ta, please? Oh, Diyos ko, gino-open na yung mura di kag baboy. Ay, wala. Sige na. Ang tatang dagat, may kilis na ta para mga ito na ta. Kagini mo na tabuka ka. Oh, yan ka sa dagat. Kung sa paidugayan mo. Laban na, para mabugnawan mong init na utok. Alaan, salamat ka, Adjo. Naka-emoji kong gidadiri sa dagat. Pero sure, lagi ka nga. Ani, rakaw niya ako at maglangoy-langoy. Oh, sure ka. Ayaw ay problema. Pag want to sawa niya, mag-what ra ko ni mo diri ah. Naka-sure ka ha? Sure, lagi, sige na. Salamat na magnawan na gina yung utok ba. Balik man. Uli na lang tabi. Say uli in town. Uy, nagasto na taga-gasolina, nagpalit pagkaon. Nagpayra tag entrance free direct tapos mauli ra ta dayon. Init man go dun dyan parat ang tubig. Unsa man ta nang utlog ang pini. Uy, na ba ni dagat ka tamis? Natural parat yun na. Nabi na lang gutam mo dayon og. Kuha na, awa, init ka Adjo. Dyan sayang akong lotion. Dyan SPF 50++++ pabaya ni. Ay, di ko sugot. Kaligo. Dili lagi ko mulabog ko diri oy. Ang kapo ni mo, mauwaw, taga-dagang tao. Kapo ni mo, asa man imong gusto. Akong gusto? Napaminaw na ho kanang gusto ko mag-disco. Oh, disco? Kana, murag makaya rin nato, nakay simple na. So, unsa man, ganahan ka og house party? Oo, ganahan ko ano. Magkuha ta og DJ. Ay, kana, oh. Wow. Nakahinomdom ka, katong pista sa Ubay, naa si Marinong DJ. Oo. Unya pag-abot nato, human na siya. Oo. Pwes karon, atong imbitahon siya sa balay mag-house party ta. Sure ka? Sure kaayo. Ano taman? Karong gabi eh. Hala, sige tata. Saan sa man, atar ta? Oh, tama na tata. Go! Sana all.
natog sa kwar. Han! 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 Oh no! Ayay! Sayang nga! Buhi pa!